Nindot kayo ang giingon ni Kristo sa atong ebanghelyo nga ang mga tao nga iyang gipili o gipadala, iyang gitagaan og gahom aron makayatak kuno sa bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa, nya dili sila maunsa. So grabe gyud kayo ang gahom nga gihatag sa Ginoo. Lingya imong tupad na imong giyatakan ang yawa. Ingna ko, no, na nakasuway na kag yatak sa yawa. Ang mahal nga Birhen Maria, iyang giyatakan ang yawa. Mao na nga naay image ni Mama Mary nga gatunob siya os bitin. Ah, kita lahi man, ato mang gakos-gakoson ang yawa. Ah, pareha diyan ang magpuyo-puyo, nga nang magpuyo-puyo gaginaksanay man na sila. Nya kay sala man na. Oh, di imong gigakos ang yawa. Kana sa dayang nagkinabitay, kinabitay. Oh, gakos-gakos man sana sila. Nya sala man na, yawanon man na, aporte nimong gakos sa yawa. Kana dayang mag same sex union. Oh, grabe man sana siya. Sala man gyapon na. Nya sige man nang ginakusay. Hindi ko na be, lingian sa imong tupad ina, kapila na ka nakagakos og yawa? Na kapila na ka nakagakos og yawa ba? Ah, kana sa dayang mga manag-uyab nga wa pay kasal, premarital sex, yawa-yawa man gyapon na. Ah, dinhi lang gani daghan man magpabunyag kanang Madomingo, mag-average man ta dinhi og napo ngadto 15 ka bunyaganan, may lag kaabot og 3 ana ang kinasal. Napagani usay gadanag tagutlo ka bata, wa pagyapoy kasal. Ni porte nimong gakos-gakos sa yawa. Usahay dili gakos-gakos, agbay-agbay. Kana diyang magsigig sinuyupay, mag-inagbayay man na sila. Oh, ya, yawa man gyapon na. Ana. Inagbayay kanang mga palahubog, sigig inom, hubog na kayo, mangutang pa, manghasi pa, yawa man na, pero mag-inagbayay na sila. Naa sa yawa nga magsigig simba, mga libakira kaistanan, mga chismosa, mga daw kayo, kusog kayong mangningil anang utang nya, ikiha pagyud ang nangutang kung di kabayad, pero siging simba, sige simba. Kana yawa gyapon na. Nakaron, unsaon man nato paggamit ang gahom sa yawa, ay ay ang gahom sa Ginoo? Unsaon paggamit? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mamati sa kabus. Ang first requirement para mamulihok ang gahom sa Ginoong gihatag nato, higugmao nato ang kinabuhi nga kabus. Mao nay gihigugma ni Saint Francis, ni San Roque og sa tanang mga santos. Gilingay mong tupad ing na naningkamot kang mahimong kabus. Ina ba ina na, naningkamot kang mahimong kabus? Kay ang ato bali bali man ang atong kuan, nailad man ta siyawa, maningkamot man tang mahimong dato. Na stress naman lang gitag sigig tigo man ang kwarta kay para maarang-arang ang kahimtang. Pero ang sakto di ay sama ni Saint Francis, paningkamot nga mahimong kabus kada adlaw, kada adlaw. Mo na may desisyon si Saint Francis, biyaan niya ang iyang pamilya nga porting datua, iyang gi disown ang iyang share sa ilang kabtangan nga dako kayo, og nagpuyo siyang makililimos kada adlaw, siging pakilimos og ihatag sa niya ngadto sa iyang mga kapwa makililimos og mga masakiton. Karon na nagparid ang mga sakyanan padung ngadto sa Northern Cebu kay manghatag og mga ayuda sa atong mga nabiktima sa linog. Unsa may inyong napamalandungan ana? Napay mga helicopters. Portigyong bisiha. Padungad to. Unsa may inyong napamalandungan ana? Ha? Mao na siya gahom sa kabos. Ang gahom sa kabos mo attract na siya og mga tao. Basta ang taong kabos, nga tinuod yung kabos, mo attract na siya og mga tao. Pero kanang dato mo distract, mo palayo ang mga tao ana. Dato ba? At tanawa, ang Northern Cebu lang nga igo sa linog, nahimo naman silang kabos, ilang balay, nga bungkag, ilang mga kuan, kaliwat, kadugo, nangamatay o kaha, nasamdan, nga bali, di nahimo na silang kabos. Ni-attract sila mga tao. Pero sa una, wa man ta mo adto dito katong pa'y linog. Nya unsa man, ganahan mo nga kita na say linogon diri kay kita na say mo attract. O na, lingo dayon, lingo. Sultihan ta mo, dili ra ang mga tao mo'y ma-attract sa kabos. Ang Ginoo malipay kay siyas kabos. Ayan nang gideclare, "Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit." Napagigiingos Kristo. Sa iyang gingon, "Unsay inyong buhaton sa labing ubos or labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rinako." Grabe kayo ang pagmahal ni Kristo sa kabos. Unsa man, gusto mong higugmaon ni Kristo? Gusto, dili? Kinsay gusto higugmaon ni Kristo? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, sa demonyo na ha. Ana. Oh. Di sa ato pa, ang iyang gihigugma, ang kabos man, maningkamot ang mahimong kabos. Nya unsa may usas mga paagi aron mahimong kabos? Palit og slots. Dugaya, jutay kayo nakatubag dayon nga duha ra ka buok. Kanara man god. Palit og slot aron nga mahimo gyud kang kabos. Kay nga tong slot gamiton man nato para sa mga kabos. O, karon tulo ni kabuk atong slots na. Ang atong Grace, kabos pa man tong atong unang parokya nga doon na tay project nga naapay bayronon. O, tagpila ni? Tag 100 pesos. Grace, God's reward and complete elation. Pila na may atong halin? Niabot na og 65,464 ka slots, naapay 634,536 ka slots nga available. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Nga ang ato sa dinhing sa tawagan na PPSC, ang atong halin niabot na sad og 30,786 ka slots, napay 69,214 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ang ikatulo na tong slot, ang DPR, katong atong itabang didto sa mga nangaigo sa linog, Divine Powerful Response. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 796 ka slots. Way limit og pila ka slots ani ang abuton. Basta tag 100 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya napamagid ninyo di kibaw unsaon pagpalit og slots, mao ni ang mosunod. Unsaon pagpalit? Una, ari mo sa atong opisina dinhi sa Compostela or anha diya sa gawas atong simbahan na say maninda dihag slot, labi na gyud sa adlawng Domingo, daghan kay na maninda. Ngadto sad sa atong mga kapilya, nakadesisyon na sad mi nga magdasad og na nasa maligyag slot ngadto sa atong during atong weekly masses o monthly masses. Sa ato sa mga institutional masses dinhi sa atong parokya, maligya sa tag slot. Nakaadto ko dito sa nakoy mga misas gawas dito sa outside the parish na may mangutana, "Pader, na maligya kag slot?" Ana. Ang moingon sa ko, "O sige, palit mo slot." Ah, o kana kamong mangimbitar na kog misa sugod karon, hinumdumi na ni ninyo, usas inyong ihatag nako mao ang slot. Di gay mo muhatag din akong balik. Ana. Or inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa din ang atong bank accounts, ha. Nya ipadala baka sa GCash. Open pa ning atong mga GCash karon. Pili lang niyo, di ka kasuod sa akong GCash. Basig puno na. Ala i ani aning uban na mga GCash. Nya pwede sa ninyo ipadala sa Kwarta Padala. Kaniya pong among mga ngan mo ay padad-i kay moabot gina nga rinato. Nya unsa may meaning sa slot? Unsa tay meaning sa slot? Sacrifice, love, offering, treasure. Oh, sacrifice for salvation, love for the poor or the church, offering to God, and treasures in heaven. Mao ni siya ang nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary. Gitawag siya og Our Lady of the Pillar or Birhen sa Pilar, sa haligi. Tungod kay lig-on kayo si Mama Mary og baruganan batok sa yawa, batok sa sala, di gyud matarog, haliging bato. Kamong mga ginikanan nga niya dinhi, kinsa ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong anak adtong buwan sa Septembre? Taas ang kamot. Oh, tanawa, huyang kay inyong baruganan batok sa sala, pildi lamog bata, pildi lamog apo. Di ba? Mga asawa, ubay-ubay magimong asawa din eh. Kinsa ninyo ang wa makapangaway sa inyong bana adtong buwan sa Septembre? Taas ang kamot. Wa gyud ka pangaway, wa kayaw-yaw, wa ka kusmod. Ah, na tulo ka buok. Tulo. Sa ato pa kamong uban, pildi mo sa sala. Ah, kamong ni adin hitanan, kinsa ninyo ang wa gyud kaapil og panglibak, bisag gamay lang panglibak, taas sa kamot. Ah, pildi mo anang inyong tupad kay libakira man na. So, huyang kay ta. Huyang ba? Mo na nganong huyang man kay wa nato palihuka ang gahom sa Dios. Ngano man mo lihok ang gahom sa Dios? Kay wa ta mahimong kabos. Ang mga apostoles, pagbalik nila, purti nilang lipaya, "Lord, ang mga yawa ni sunod namo, nituman pag hingili namo, ang mga masakiton nangaayo, sus, grabihas gahom, Lord." Ngano man? Kay paglakaw nila, giingnan mang Kristo, "Ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag puntil, ayaw pagdag pagkaon, ayaw gani pagdaog extra share." Unsa man tong gi-instruct ni Kristo nila? Kinahanglan mahimo mong kabos. Kay kung di mo mahimong kabos, magdamog kwarta, din amo mo gamit sa akong gahom, ang inyong gamiton, ang inyo ng gahom sa kwarta. Mao nay gigamit ron sa ato mga leaders sa Pilipinas. Ilang usbon ang kamatuoran, ginamit ang kwarta. Oh. Wa di mo kabantay. Wa mo kabantay? Dugay na mong nakabantay. Ana. Nya, musalig pa mo sa gahom sa kwarta. Ayaw, ipalit na lang nag-slot. Ang gahom sa slot mo'y atong saligan. Unya, atong ibutang diha ang kwarta. Aron kining atong simbahan, Ato na ning mabag-o, mabutangan og maayong lingkuranan, dili ning kay hurot-hurot, gubaon, riperonon ana. Nagcontemplate pa ko karon kay wa man din ni mag-angay ang gidagko, ang gitas-on na ning atong lingkuranan. Dili parihas, dili oy. Kadto didto gagmay, di ana dagko-dagko nya, nasa uban diha na nagulhos-ulhos ang ilang size eh. Nya diri sad gagmay, ngano ka ni wa man magparihas? Mao na nga nakahuna-huna ko kay mga ripirono naman na, daghan man kayong ripirono diha. Mas maayo patingalig ilisa na lang gid ni nato ni atong i-uniform, no? Ah, dili mo musugot. Sugot ay, ngano gutang dili? Pero unsa man gyapoy makapailis ana? Slat. Kasimple ra ana. Mao na siya. Ato nang kuanon nya, ako man tatong gihuna-huna nga maghimo tag dakong simbahan sa likod. Sa sige namong meeting-meeting sa mga architects nato nga dedicated kay dire nya, ngato sa dinhing mga PPC o PFC o uban pang mga elders dinhi, murag ang ilang gi sulti nga kanina lang kuno gyud atong nindoton na nya kadtong likod, himuon tatong plaza kay mag fundraising kuno ta, magpa-concert ta dinhi, dako kay tag lugar, or magduwa ba ta og baseball, pwede dito, or himuon tatong gitawag og religious garden nga ato ditong masuroy-suroyan nga iniggawas nato tuan na tas langit na, na no? Ah, sige nya, slat gyapoy kuan ana, solusyon. Muna nagsugod naman kita sa atong kamino, Camino Walk, kaduha na ta gabi, wa na ta giuwan. Daghan kay nanguyog nya diha tagi ay ngadto tuyok, nindot kayo. Panguyog ya mo sa atong Camino Walk han, yaman ta dinhi mini Camino three times a week. MWF ighuman sa misa sa alas 6 gabi, mag-walk mi ngadto, magrosaryo, nindot kay tan-awon. Ana. Ah, wa man gyapon mo kauyon. So, ah, inana ba? Nya kani siya usa ni ka paagi nga dili lang simbahan atong paninduton kung dili ang ato yung relasyon ngadto ni Kristo ug sa atong isig katawo. Ang key word, kinahanglan mahimo usa tang mahigugmaon sa kakabos ug magpuyo nga kabos, maningkamot nga makakwarta para sa simbahan, para sa katilingban, dili maningkamot nga makakwarta para sa kaugalingon. Gub-on tanang yawanon nga batasan nga magtukmod nato nga mahimo tang mga kurakot kaistanan, kawatan kaistanan sa mga kwartas mga tao, tungod na kay magsigig pangitag kwarta para sa kaugalingon. Ako sige jud kog pangitag kwarta para sa simbahan ug sa katilingban. Muna pamalit mog slot, pamalit yun. Ug mopalit mo, congratulations, suod mo sa Ginoo. Ug di mo mamalit bisag naa mo'y kwarta, pagbantay, dunay dakong kadaot nga mahitabo ninyo samas nahimutang diri first reading, kay ang ilang batasan, wa gyud sila magpakabana sa Ginoo nga maoy nagbuhi nila, maoy nagmatuto nila. Ah, mao yung nag-anto sila. So ang imbitasyon sa Ginoo, balik, balik ngadto sa Ginoo. Didto naman hinuon sila nagsakripisyo para sa mga yawa. Ang yawa, ang gahatag nilang grasya sa mga Israelita, gahatag nilang maayong panglawas, ang Ginoo, mo'y nagbuhi nila, didto man nila gialagad sa mga yawa. Yeah. Ingna imong tupad, kinsay imong gisunod sa pag-atiman sa imong kilay? Ang Ginoo. Siya may naghatag anang kilay. Anang kilay lang ba? Pero Usahay ang sundo nato ang yawa nga moingon, "Kiskisa ng kilay, ilisig badlis." Kinsa may naghatag nimo buhok? Ang Ginoo. Unya, kinsa maroy imong gisunod unsaon pag-atiman ang imong buhok? Basig yawa nga giguba na ang imong kolor sa buhok. Kinsay gahatag nimo og aning gitawag nato reproductive organ, reproductive system? Kinsa may gahatag ana? Ang Ginoo. Nganong nagpalaygit man ka? Nganong nagkundo man ka? Nganong nagpa-vasectomy man ka? Nganong nagpills man ka? Nag-IUD man ka? Kinsa may gasulti nimo ana? Basig ang yawa. Mao na giingon sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y naghatag ninyo, inyong gisalikway. Didto na hinuon mo ni alagad sa yawa. Peligro kay na. Kinsay naghatag ninyo kwarta? Kinsa? Na, wala ba'y siguro inyong tubag ay? Ang Ginoo, kay ninyo mang lawas inyong gigamit pag trabaho. Ang Ginoo mo'y naghatag kwarta. Asa man nyo ialagad ang kwarta? Ibaw na mo ana, asa na ninyo ialagad ang kwarta?